don't wanna I wanna I wanna I wanna Gaya sa iyang pag-move on nako. Tuig ga Maayong buntag kaninyang tanan, kini si Alexander Ariata reporting live sa ABS-CBN News. Karong adlaw na atay bag-o nga video kung asa mag-Bisaya ra ko or mo try kung mag-Bisaya. For sure na adyo na mga English na mugawas no kay first of all dili ko Cebuano native speaker. English akong first language. Unya napo na ko katuig ga napo na ko katuig sa Cebu pero dili gihapon perfect akong Bisaya. So bear with me kay dili gyud ni daghan jud kay pug sayop. Basta gani magsige na kog huna-huna og unsa akong isulti, murag na stage fright akong Bisaya. So dili na siya mogawas. Let's go. In front of bintana, langas sa gawas even though nakasarado ra ang bintana, pero hopefully kay you can still understand me. Wala ra koy kanang my god, kalisod anyway. Wala ra koy makeup in mind. Ano ko? Bisag unsara. Ako yung nindot na mirror dire. Sige, kanina lang. Karon kay dili ko mo start sa foundation, mo start ra ko sa concealer kay na ako'y nakit-an na hack sa TikTok. So ako ni siyang i-try. Hala. Oh, nag-try ko. So concealer sa unya ato na siyang ipa dili kayo nato i-spread unya ato na siyang foundation gayon. Daghan kay kog breakouts ever since nagsugod ang pandemic. Akong githink kay because of the mask kay dili ra gyud siya, pero wala naman ko nag-mask pero nagyapon siya. Kana lang gi-blend ko mic. Kumusta naman mo guys? Comment sa diha, leave mo comment, leave mo like. Ito nang ibilin diha para mo thicken siya. Unya ato nang butungan o foundation right on top. Favorite din ako ng foundation, L'Oreal Infallible Pro Matte. Kay dugay kay siya og kanang heavy duty siya ba. So, cookie brush. Ooh, full coverage. I like. Ano ni siya ang foundation. Yeah, makita gyapon ko sa pimple. So, clean na pod mas light na concealer for under the eyes. Na pod for the nose. Feel na ko no boring kayo ni na video kay jud ko'y maingon like wala ko'y interesting na topics. By the way, akong nails di ay kay obviously fake ni siya. If nag-wonder mo nga nung na ako'y ingana ka taas nga nails, ang reason kay gamay kong kamot niya. If taas ko kuko, murag normal size na akong kamot. Murag gwapa akong kamot. One side, wala ko work for 2 weeks, so dili ko kailangan mag-type. So ako, ganahan ako mag-experiment. If ganahan mo o tutorial on fake nails, that's coming up. Nag-order sad kong contact lens sa Shopee. Ako sad lang ipakita ninyo. So make sure you subscribe. Pag-subscribe na mo diha. Okay na na. Gitanaw na diyan ako ang The Kissing Booth 1 and 2. Ganahan ko sa Kissing Booth 1. Kay cute sila. 30 minutes na ko ani akong ilong. Move on na ta. Gaya sa iyang pag-move on nako. Joke. Highlight gamay. Insecurity gyud din ako akong ilong no. Maunang dugay kayo ako mag-contour ani. Primer o concealer? Concealer na lang kay murag mas sticky ning concealer. Move closer, shall we?
Ga-concealer ko sa akong eyes kay para mas sticky siya ba na ay base ang glitter na mo stick to. Butang taog brown. Whoop! That's very orange. Wow! Give me more pa. Kanang brown. Start to sa brown dito sa pitas. And wala good na. Skills. Orange. And then, murag ganahan ko mag-pink na sa. Oh my God, I'm so sorry. Balik-balik niya akong kuan. Kanina lang akong gamiton to blend. Kay murag na siya pinkish reds. Nga, kani pink. Here. Gamay ra kayang nabili ni space. Pero ito nang i-blend. Kanang gihimo ang left eye. Oh my God. Guwapa kayo. Guwapa. So, balik ta aning concealer. Nya, butang rato diri sa middle. Gamay ra kaayo. Red. And then, sparkling rose. Mag-browse lang ko and then mobalik ko kay boring kaya akong browse. Start at diri. So magkuan na sa tay eyeshadow primer. Orange. And pink. Nato ni siyang connect. Eyeliner. Tada! Mauna na ang eyes. Highlight na ako'y Fenty Beauty. Wow, rich. Pretty. Kanina. Oh my. Okay na siya. So, kanina lang. Mauna niya siya ang final makeup look, guys. Okay, akira siya. Murag. Di niya siya magamit everyday, no? Pero, gadua naman sa ko. So, ooh, kind of match siya sa akong phone case. Una ni siya ang final look, guys. Hindi ko if okay ra siya or okay man. Para asa ni siya na look. Feel na ko festival, sinulog, Coachella. Char. Like Coachella. Sinulog or life dance. Nah, he diabetic. I don't wanna. I wanna. I wanna. I wanna. I want you. 5 ka tuig na ko wala ka ato life dance. Di ko sugtan. Mauna na siya, guys. Salamat kayo sa pagtanaw sa akong video. Ayaw mo kalimot og subscribe, like sa video or dislike if di mo ganahan, and pagpilin mo og comment sa silong dinha sa silong bilin mo og comment dinha magkita ta sa next nako na video. Bye.